everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dennis, kisa na! Hilom. Kingang kang hilom. Kinsay nga ni mo, komunista. Ayaw ibutang! Oh, Hani, Nga norong masot, Hani, nahadlok ako! Ngano rong ba, sir? ipasusil sa mga katabang. Dennis! Jolie! Si Papa! Dennis, please tell me, what's happening here? Naunsa mo ng buzzer? Nag-wild! Kiling mo. Hani! Why mo sunod ka? Jolie, what the hell is happening here? Last night, tuluang napatay ni Dennis right in front of my house. I don't know pa! Unya, karon unsa naman sabni, ha? Hindi ko mahibaw! Please! Wato na to si Dennis! Basta na kayo. Ano nga naglabagsige mong piso sa baso? Bayot bitaw, Midjor. Nag-ihi na biya ko, ha? Sige, so na mo. Nagsagol biya akong ihi og sa riglas akong napkin tungod sa kahadlok. Sud na mo! O so mo dahil dali tay. Ay, pagas magoy. Kasakit sa puso no. Ay! O sa may kikalugan mo. Tuloy. Kuan, duha ka tao nagmotor. May miitsa diya sa gate. May giitsa siya. Gisulgan ako sa kondong ko, Midjor. Ano na ko? Ay! O sa may. Kinsa may nagbutang ni ini. Dili. Oh, mo na mag-stories mo na, Salvi? Oh, humana. Matuog ako na siya, Ning. Ganun na kong asawa, eh. Pila na lang ka oras kasal na ta. Asawa ka na nako. So, magiging pamati kasi mo lawas. Milang kulik kay kang tanahon. Mao ba? May imong tanaw na ako karon? Pero gusto ka nila gusto tinuod, Vic. Sa ba malipayan ka ba? Ning ayo lagtagda ko nun sa imong obserbahan ako. Tungod tingali kini kay solo na lang ko. Kung buhay pa nga ako mga ginikanan ng Igsoon. Niagad unta sila karon. Natural na bation sa parehas na ako nga mingawon sa akong mga minahal nga namatay kay gipamatay tungod sa martial law. Pagkaksa ko, ha? Ano kay palabi, ha? Ning, naapot ay sa samar nga nakapatay og tulo ka Sparrow si Major Dennis. Sultihan da kang ganong naingon adto ang hitabo. Ganong wa ko mo angkon nga ako'y nakapatay sa tuwa ka NPA. Wala mo magkita ito Huwag ko magkakita na Midjor nga nabali na dito sa may gate. Huwag ko kita. O kini makauban mo mga bagay. Wasap din sila magkakita rin. Sorry naman mo. Ay, pelas magoy. Excuse na, oy. Ato na ko CR ka mag-ilis ko sa kong napkin. Excuse. Mga kabayutan, i-prepare ninyo mga gamit, ha? Aron magsugod na tag-make-up nila. Excuse na, Major, ha? O sa iso na nagkamay kanto na ni. Matanawa mo si Papa Felix. Unsa isuda ng karton, Dennis? Oh my God! Usa ka bala o usa ka suwat? Yes pa, Felix. Kikan sa mga NPA. Ernesto? Gamay na lang kaig ko ang mahimo ko na ikayong asawa, maong gitugaan ang takastanan. Kung ang sagip ikasuod, ug unsa ko kamahal ka na tawhana. Ingo mo na usab ko. Ngadto niya kung unsa sab ko niya kamahal. Vicky,
kamatayon rin makaputol sa mong paghigalay. Ikaw di ay man nagsakripisyo ning. Wa ko manganday og ranggo-ranggo. Igot na ako ang pagka-master sergeant. Sayod na sa bang Ginoo. Kuno sa kong tinuuray og tarong nga nanirbisyo isip sundao. Si Dennis di ay man nakapahimo sa imo mga aki. Ganahan masab ko. Malipayon sab kayo ko. Nga makita siyang ingon ana. Basta di lang magbuhat og dautan. Magtinarong na siya. Nahibaw ka ba? Nga hapin mabugto nga mong kasuod dihang nahibaw ko nga gi-rape niya si kaliwanag. Kuwang na nagyug kamay. Kamay na nagyug kayo. Nga magpatay ni mi tungod adtong iyang nabuhat. Nagpakiluoy siya nga pasenuan ko siya. Kinilaging inigsuon ang ilanay na munduha, maong gikalimtan na lang sab nako. Pero misaad na siya. Misaad siya nga dili na gyud magbuhat og dautan. Nanumpa siya nako, Vicky. Kadiyo, kaya ablihan ako. Bay Sarge, na kabayutan nga naabot. Mag-unsa man kuno na sila din eh. Gipadamo ko nun silang Jolie kay pamikapan mo. Vic! Nakabati ko ning. Magawas ako. Dinhin lang sa atong kwarto, Vic. Guryo, palihog, pasudla sila diri. Okay, Bay Sarge. Ay, nasa di ay sa teleponos Major. Ikituyo. Salamat, Guryo. Vic! Tubagan ning. Lakaw na, Guryo. Sa unang mura nagkumidya. Pero atong gabi nga naunhan mo sila nga mapatay unta na ako. Dito pa nakaingkong, di na gina sila magkumidya. Dagan na silang nakuha dong. Bisan din sa ato. Ubay-ubay na sila gagi. Muna isagad nila karong buhaton dong. Pirmiro paskin sa sunod kung dili ka magpantay. Ang nakalami aning mga tawana. Kay halos tanan, uhon gid nila. Pero di siya bumtuong nga mahadlo ka dong. Wa ko mahadlok dong, kay naa ka. Kung sa to, sa kabala, no? Usa ka bala sa 45. Iparisan og love letter nga may logo sa komunista. Makita na ba ninyo tarong? Basta gawas sa balaog sa ilang love letter. Di apay uban nilang gipada. Ipakita ko niya kalim. Sige, dong. Dong, ay lang kita og kumpiyansa. Oh, dili oy. Bay Sarge! Bye, dong. Ikaw pagkampig sa. Bye. Okay, bye. Bay Sarge! Guryo! Radyohan na ako mga kauban. Doon ako nun sila siyang Major Dennis ko no. Pila ka buok. Pat kabuok. Oh, Bay Sarge? Kini kintawa na, hambog din kayo. Oh, kaya ano? Sino ito po? Hapit na sa meta mo. Dito pagyan silang tukaran, pero wagin mo request og aid. Ha? Nagsalig yun na ni mo ba eh? Nagsalig siya, lagyo man mi. Di arko diri sa ato, niya siya tuwa sa ila. Sa makalakaw-lakaw ra nga. Na ako niya permi kung tingpa uli na, o mamauli kita sa tuwa. Kinalan nga bisan sa ilahan, nagyan tayo magbantay niya. Ay, lain ba ato ba ba? Lili ko ganina sa inyong kwarto ba? Gimikapan si Inday Vicky ba? Sas! Ni samot iyang kagwapa ba? Sas! Gwapa ba? Daan pagilagi ko. Kisa pa nagpili arong kantahadong. May lain pa. Si Papa Felix. Hinundom ako arong kantahadong first year high school pa ta. Dito ta St. Anthony's Tuburan. Kasi nagkanta ron doon. May lain pa. Pitula Clark. Pataka man ka. Kuni Francis ron eh. Kuni Francis. Pilita Corrales ron. Hilo mo'y si Pauline Sevilla ron. You know. O sa to? Ha? Si Manang Gloria Sevilla? Ako rin ba nang ias pagkugawan? Hinayon kaning kasala dong. Komedyante ng imong gangan dong. Takda ng guryo. Giguryo lang bitaw ako ngan, kay pasunod man ta diri nako ng Manang Gloria ang tangaan ta. Pero di man bada nga ganlan ko Gloria, Glorio ba? Mo nang guryo na lang. Niyabag magkalit ni mong bistman. Lugar ni. Paita di gutom ta magyaw-yaw tang bro. Misiyo nga tong donggan, mabungol ta. Ito bahay dong. Musamot kaya bag. Dong, doon na kayo sila Julie Vicky. Tanawa nga itong mga asawa. Guwapa kina yung Julie. Pero mas guwapa yun ang imong asawa dong. Minyo na yun si Major Dennis Trinidad! O minyo na sa akong amigo! Minyo na yun
Ayaw pagduko. Tutok ko. Nasakiran ko. Naipaw ka nga nung mauwaw ko nga iharong nga ko ang akong mga mata. Nga na sa imong mga mata. Naipaw ka sa hinundan nga iyan. Tibuok ka para nako, Vicky. Usman ko, tibuok ka para nako. Wa ka maunsa. Wa ka sa maibani. Pisag kamay. Wa ka gyud mahikap og lain. Kung dunay muhikap ug makahikap nimo, way lain, Vicky. Ako ra gyud ug way lain. Ni, Dakang mga higayon nga mahikap ko na gyud unta ang imong pagkababae, pero tungod kay gitahod ug nagmahal gyud ko nimo, wa ko gyud kanabuhata kay bisaan ko nimo. Unya na kang makasalata. ni, Niabot na gyud higayon nga hilabtan ko ang imong pagkababae. Nga wa pa gyud mahilabti. ang una ko. Mahal ka kayo na ako. Salamat, Vicky. Love you, Ning. I love you. Vicky. Alas 11 na pasado. Apit ang alas 12 sa uto. Usa man din ang tamang gawas ni. Masaya mag-iuna-una. Muot ko ni mo gabi nga mo first night sa atong kasal. Kay paingon-ingon ka pa. Aray, ani. Anak ba yun kay? Ni, inayang sakit. Arang basab doon na sa Israel. Sa mga kaoy. Ano ang kinaguna-una naman ta? Kupunalan ta kaning unlan ron. Alas kanaya-aya sa ko amigos, ha? Wa magidoduhang. Sige, nakabuak-spak ko ang siyang asawa. Badya, ikaw no? Brush kay ka. Loud mouth kay ka. Bantog kay gikurimas na kunimo. Ano siya to? Gikurimas. Oh, ikabot ko, ha? Pabor ni mo ang telepono. Hello? Oh. Yes, sir. Yes, sir. Kawag ipangita. Bitambong pagin sila kahapon sa ang kasal. Nagsamog-samog pagin sila ni Adlawa. Oo, tabag ka. Sir, Major Dennis Trinidad reporting, sir. What? When did this happen, sir? Yes, sir. Very well, sir. Bye, sir. Honey? Honey, may paulit yun si Ninoy. Pero kipatay yun si Ninoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.